cry out and turn back to God. May yung cry out sa lakto na pagkay sa Bisaya ni lalom nga Bisaya, tiyabaw diha sa Ginoo o balik diha sa Ginoo. May yung tiyabaw, pag may yung tiyabaw mga God, kanang grabe nga tandog diha sa kasing-kasing. Marabag ka ng grabe ang panglihok diha sa imong kasing-kasing kay mihilak man jud ka, mitiyabaw man jud ka. Muna cry out and turn back to God. Igsuon, gusto ka ma-revive, hilak diha sa Ginoo, tiyabaw diha sa Ginoo ug balik nga na kaniya. Walay dautan nga muhilak, ilabi na kung muhilak ka atubangan sa Ginoo. Kana bitang ihilak nimo sa Ginoo, mudangoy-ngoy ka sa Ginoo. Mura bitang feeling nimo imuha siyang murag literal nimo siya nga father or literal nimo siya nga mother nimo nga mihilak ka diha sa iyaha tungod sa imuhang gibati diha sa imong kasing-kasing. Tungod kay minsan or sa imuhang kinabuhi nimo mitalikod ka kaniya. Mura bag katong tao nga katong anak nga nawala nahilayo sa Ginoo. Nasa diha nga mibalik sa Ginoo o sa iyang amahan. Amen. Sa diha nga mibiya sa siyang amahan pagbalik niya ngadto sa iyang amahan pagpauli na dito sa balay migakos siya siyang papa ug mihilak siya. Ug nangayo sa pasahilo. Ang Ginoo pareha pud sa amahan. Dili na hinumduman kung sa to imong nahimo kaniadto. Dakson ka lang sa Ginoo. Mingon siya pag manduan niya ang iyang mga anghel sa langit na hupayon, tabangan, lig-unon, dasigon ka sa imong pag-alagad sa Ginoo. Ingon pa ang verse 36 and 37, at the hour of the afternoon sacrifice, the prophet Elijah approached the altar and prayed. Siyang gihimo, miduol siya dito sa altar, nagibutangan, ug baka, karning baka, kahoy, tubig sa palibot, mihapa siya dito, ug nag-ampo sa Ginoo, ug mingon siya, O Lord, the God of Abraham, Isaac, and Jacob, prove now, pamatud-i karon dayon, that you are the God of Israel, and that I am your servant, and have done all this at your command. Ingon niya, pamatud-i karon Ginoo, atubangan nining imong katawhan, atubangan nining Israel, nga ikaw ang Dios. Kung muduol ka diha sa Ginoo, you can pray to God. May ka pamatud-i sa ako, Ginoo, nga ikaw ang akong Dios. Anong gisulti ni Elijah nga pamatud-an ini mga tawhana nga siya ang Dios tungod kay kini mga tawhana once upon a time in their lives mitalikod sila sa Ginoo. Wala na sila moila sa Ginoo. That's why mingon si Elijah,